Sikit, sikit. Yeay! Lipay si Jay. Yeay! Sikit. Yeay! Alhin na madag shoppers dari Trinidad dahil bagong building nila. Muhapit lamang po beda ari kay mutan umig unsa mga baligya dari ja. Pangitaan po si Dalton og sandal. Kita mig bag. Naidaghang mga baligya dari guys, napay mga school supplies o daghan kaadyo. Nangita day pod mig storage box kay among ipanudto mong gamit para nigbalhin na mo dito sa may panglayas dapat mo daghang wa masud. Mga box rin. 635. Rabi te ngani kada buntag. De, ngani kada buntag imong maurot. Kapi. Hadapit. Ano ba? Man. Ay naara to. Storage box. Grabe ka. Hato agi ka kay makalusot dari. Na siguro. Kanota. Balag dito mga puway nga na. Transparent man. Ngita ang good ka ng box. Storage box. Pwede naman dag. Hindi ko ganahan og transparent. Kitag mga food. Mura man. Mura no? Aja pa ito naman mga tilisin. Kali, 500 na. Oh, lagi. Order lang ko nito. Ha? Oh. Ado sa alamang good. Dali ah. Dali mga ito sa kwanta ka na nay. Sa bata. Sa bata. Kani habo? Ani masilyo na malit og ani na. Nalingay siya. Lit punit. Daton. Baji man ton. Hari na naman ton. Di pa pwede, dapat na yung mga laklak. Combat shoes? 600 guba dito orang gaan na. Ano yun? Bonanan? Sama na. Bibita ra ba? Parehag brand sa ato ang kuano sterilizer. Bonanan. Sapat. Ano? Mas may gusto mong vlog rin mo? Durami. Ha? Durami bulana. Dami na yun. Mampanda pa rin mo. Ay, salamat. Thank you ha. Thank you. Nara cute. Oh, de cute de. Sama na. Sila nagatas. Pero, nga na ra. Oh, barato. Diyo, daghan pa napa man ta. Dag naman dag mga person. Lagi. Tanaw ra ko. Hindi tara ka kuan ni Dalton Pinilas. Pangingan ni. May tukot. Nga ni ba na pa'y sangit-sangit sa tiin? Ramang bugata. Ano ba? Gaan naman. Arang nga ni dyan? Sukod sila. Sobra pa. Kasi gano'n. Ha, okay ra. Sige, isa tra. So. Hindi man pasuot. Tigil, dati aman. Yung parang, pang 2 years old naman ha. Dati aman tigil na. Papag na rin. Halakatun. Ayun ito. Kiring isa to. Sakto lang tagkatas. Ano? Kiring. Takularapon. Sa size na rin. Kiring. Karis kare katas. 31 man eh. Yes. Pwede mo kayo sa inyong vlog. Ha? Ay, salamat ha. Hawari sa doy. Salamat sa mo support na ha. Thank you ha. Sige mo support sa inyong vlog ko. Wala nga sa IG. Sa ini. Sa YouTube. Chilan na eh. Chicken. Sukod mo. Ikaw rin sukod. Harap ng dako. Ah. Sabi niya. Kari mo sakto. Sakto lagi gamay man po ka ng kuan. Ah. Hinawakan. Hindi yung arang siguro niya ako.
Pagdali ko na, naitog na. Dali ko. Hindi lagi. Kadug. Dako si Jad, iyot pag isang dari. Kani ko na yan yung style. Nga, may ganahan sa dari may. Ha? Ano nak, sanak? Mati. Kami rabat tu. Ano po ta? Ada pink. Tu, gani harus panawag ng cute. Cute man. Gato. Walo arang na ako, kay mo arang. Pare yung tawar ang pagpunta. Sakto ra ba? Tinatin. Ah, musuot talaga si Jan. Ano di man maarang ton? Where see our dari? Kuno? Ba. Matana ka? Digid? Tataglayin ton. Manipoy di mahug ng tindan eh. Oh, mahug pa man na. Wala. Nabat man. Hug pa man. Nga, di pa hindi pa rin nila. Duwan to si Jan. Bako arang dito di sa kaingan na. Kapalabi ang duwa to. Tapang pwede. Ayo eh. Mamantay palitan di. Oh, beli na tapos stickers. Gusto rin man to dito. Kaya pala ito. Wah, sandal ang tanggal tun. Sikat! Yay! Nakay bagong shoes! Sikat! Sikat! Yay! Sakaw di. Hindi di. Tapos sakdanan. Sikat! Yay! Sakto na dyan! Yay! 23 lagi. Lalo ba na? Kura ba yung masakitan ha? Hala, bagong sanilas! Okay, dyan mo yan. Yay! Thank you, nanay. Na ako bagong slipper. Tsa, gira. Tsa. Dalton! Nanti nga, mo dyan sa akin naglupad-lupad. Bitay-bitay. Lami lagi slipper lagi. Wow! Uy, nahug na gazeton. Nabugto na gazeton. Nakabugto ka dyan siya. So, talaga na. Suot na laman niya. Suot na laman niya. Dito na mas counter dito. Ina. Di ako sa chinilas. Yay! May bagong sinilas. Hindi pa si Jai. Sakto pa dahil kay luwag pang bulan. Tubol na siguro mata. Katugon bitaw na. Yay! Sikat! Yay! Sikat! Yay! Ganahan. Pero hindi mga lungi ng kuko. Kaya nag-practice naman naglakaw.